guys, what's up? It's me again. So for today's video guys, kay naami diri sa Orchard Road. So from Purok 3 to Orchard Road Mino. So diri ami nag nakoy kasabot mangod silingan ako nga mag walking and jogging mi sa buntag. So nagmata mi mga 4:40 in the morning and then naligo mi daan kay lisod kaayo mag-jogging or mag-exercise mo nga dili mo maligo. So advisable jud kay na siya guys nga kung mag-walking or jogging gani mo or mag-exercise lang man mo, exercise in the home kanang sa inyong balay lang, required jud na dapat na maligo daan bago mo mag-exercise or mag-walking kay syempre mapas mo pud ang ato ang lawas sana guys pag dili ta maligo daan. So sayo kay ko naligo and then kung makita ninyo nagaluspad lang ang agi ni takyang dara ano. So kay sayo kay na akong duha ka kauban guys, sayo kay sila and then ako na lang pud ang ilang gihulat. Nagilis pa ko sila na sa gawas nagulat na kay manglakaw nami and then ako wala na lang jud ko nakapang lipstick dira ang time kay wala na nang naulahin ako na lang gihulat. So ulaw na pud nga nagulat sila and then ako mang lipstick pa. So naglakaw na lang jud ko diretso nga nagkakuan ra gyud nagkaluspad ra yung agi ni manang. So at least bala na nagaluspad basta nakaligo ta daan. So mao ra gyud nang importante no. So diri mi nag walking sa Orchard Road, padulong mi sa Orchard kay mingaw man gud diri ang side kanang wala kay mga sakyanan or wala kay mga motor. So peaceful ang dalan diri so nindot jud diri mag walking and jogging mo kay mingaw. So makapatuyang maglakaw-lakaw so dili ta mahadlok and then naglili ko na ilang kanal dira kay limpyo kay na ilang kanal dira guys. Ang tubig sa ilang kanal tinaw kayo so pwede mo mga diha ug wa mo tubig sa inyo charis. So walking lang sa ami kay mao pa man ni pagsugod-sugod namo no. Pero ako nagsugod-sugod na kog exercise diri sa akong tindahan pero bihira lang pod kay kasagaran mo tapol ang akong katapulan so magsigira po kog higda og katulog. So since na inang hagad nga mag-walking daw mi so tara. So abti kay ko kay syempre gusto pud ko nga mo gamay ang ako ang bell kay murag bilbilon na kay ta and then ang kanang basta need na ko magpagamay-gamay kay ang ako ang mga sanina gagmay kaayo and then ang ako ang magpantalon since 25 ra tanan ang hawak sa akong mga pantalon unya arang kadagan sa akong pantalon no. So guot-guot na and then ang ako ang mga blouse pod guot-guot na ang kanang sa kanang abagahan gani nga side. So inigsuot na ko mo action na siya kaguot so mao nang need na to mag-reduce. So need na to magpagamay-gamay and then saan pagpagamay-gamay kay pagkahuman na matuog naman sad and then sige ra pug kaon. So bitaw ang akong kaon gina-reduce na po nako akong kaon karon